Nag-vlog ko te. Kasi may kilo te. 140. Uy, muli ko kwarta de. Ilang kilo ane? 140. Ito nga lang ito. Kaya lunggo-lunggo di mana? 200. Pot pila na? Kanang putput to 60 ang dato, 200 ang kumay. 130 ang tunga, 200. Ito nga sa nga. Ito nagko. Para ang gagmay. Thank you, te.
Ate, 1187. Napo ka Hasilak, napo ka Power Cells, then napo ka Laksan Taklit. Hindi ka pare, isa ka Ben, in white na lotion. 387 tanan ni mo. Powder, Myra na cream, then Garnier, in white na. Wala. Asa na na. Wala na. Asa na na. Ato lakaw. Asa na na. Ato sibog na ko. Asa na na. Ato sibog lagi. Naimu ha. Sakit ang boses ako po. Ah, Asa na lang to? Asa na na. 1 year plus. Asa na na. Ato na. Balay na na. Sila na? Ato balay na. Tempra. Asa na na. Dahil ang sana mo ah. Wala na buwan na yung Sila ay nay. Losartan 50 milligrams. Tagpila. 30 kabok. Medical FM na day? Asa na na. Ay, buki. Na buki. Na na oh. Kana lang. Na. Apa security dari farmasi ha? Apa security farmasi dari? Apa pun security? Dia kata apa ya? Lope ko kung mo na ni mama sidira may masaya dia. Ito yung machine na rin. Ito yung machine. Karon dari ko dito. Wala naman. Wala na.
Awe, di ball. Uy, kwarta deh. Kuan. Duha lang, duha. Bayad. Ah? Bayad. Bayad. Sa katong kahoy gamson mo. Oh. Nang ko ni bayro no. Pilay ba yun? Kung ingon 300, ilan lang ato pila. Ako pang kuan. Kaya ang ilahad ba ihatag natin kay kuan dra kanang certificate nga walay mo babag kay kuanon kuan na po na nagkuan permit to cut ito sa DNR gud. Wa ana po? Ato sibo? O sa ni DNR. Sindro? Asa kuan Carmen. Muna giingon katong paistorya dito mi boy. Oh, kanang mo malagi basta lagi ibiyahe na daram pus doon kayo. Kay kung ibiyahe kuhaan sa kanang kuan transport. Dinaram na doon kan. Ako ginang niya di may karga mo. Ako to may pasanon. Adto ko ko bare. Di ba ibiyahe? Oh. Yato man ko nagbalik yung zik ng kadawat gahapon. Oo. Ngayon nga pa, bato kayo bayad. Oo. Ano ba sa? Rasa ko ang music yun. Ato, bara ko sa opisina sila. Ah. Sa imo nga daw. Kuan? Libon Ah, na. may dibol man to. Ayaw sila lang daw. Ah. Sorry! Day! Adto na mi! Ah. Pila, maan ni. Katong idibol duha kalapad. Ah.
dala, extra. Lakas mama. Ay, mama, bye. Okay, extra mama. Ako ulit pagi to. Ako ulit pagi. Oh. Ha? Oh, paam lagi diri lagi. Ha? Wala sobra. Nice, sobra bro. May order ito yan. Kung na sobra masog to. Oh, Nani sobra ka? kung na sobra ba? Tara ka bobo. Tara ka bobo. Ito to. Nani sobra ka? Bagi mo to. Ako lang karga kung na. Oh. Ha? Eh, bahala mo anak siya tani. Te, ako lang tango te. Nakalimot mo og order, madtong ta ko karon. Naman nilo lagi yan, di trabaho sa ba? Oh. Asa makasakay daw noy? Kliso dan eh. Lamat.